Good day mga kamuds! Another day of bukid adventure. Among bisitahon ang tagsa-tagsa ka mga purok. Tara na! Kuyugi ko ninyo! Sa pinakatuloy sa bukid. Every Holy Week National Station of the Cross. Inagyo ng igama diri sa ilahang bukid. Ug sa kilid niini mao na ilahang purok. Nasa sila'y basketbulan. Mauna ni ang purok nga akong giingon na limpyo kayo, hapsay ug layo sa kasakit. Naanasal mi sa laing purok. Ayo maintain ng gardening. Kamuti taps na sila'y tugas. Silang purok, naslay CR, naslay herbal plants, naslay gardening. Magnanas-tanan silang purok mong ipahita. Ang dili mawala sa purok, no? Sa among pagbisita, iro. Apil din siyang iro sa purok. Ambot ka nga, no? Wala yung nakita sa purok ko nili. Naagyo ng iro. O pusing-pusing pag may time. Ini sa laing purok na po ni mong bibisita. Nasa may herbal plants. Tanawa o. Lapil ilang herbal plants arita sa vegetable garden o ilang mga tao paliya dagko ni sila gluna din sa ilang mga gardening kaya I think ang pinisisubusog o sa ilang sulod sa purok colorful kayo kumplito ricados.